Seth founded his calling in lay work and is a district pastor for 10 years. A year later, until 2020, he served in Davao Mission as Communication Director, Paral Director, Ministerial Secretary. Around 2021, at the height of pandemic and the birth of Northern Davao Mission, he was called to serve as the Executive Secretary. Seth also served in various work fields as the chaplain of the Philippine National Police, a mediator of Davao de Oro Regional Trial Court in 2017, and the first station manager of Hope Radio Tagum. He finished his master's in public health year 2013. Seth is the loving husband of Mary and together blessed to have 4 sons. Pastor Seth creates opportunities beyond his calling to share God's message. Our speaker tonight is the president of Northern Davao Mission, Pastor Seth Suwan. Kaigsunan sa tanan nga magagatan-aw karon sa ato nga live broadcast dinhi sa Hope Channel South Philippines. Dalaygon ang Dios nga maoy nagtugot kanatong tanan nga makaabot kita nining mao nga season 5 karon. Mao nga nalipay mi nga naamo nagapadayon sa pagpaluyo o gusto nako ipaabot ang mga pagtimbaya in behalf sa Northern Davao Mission Leadership, sa atong mga kauban nga mga administrators karon nga nagatanaw sab, Pastor Jasper, Sir Lloyd, sa tanang mga directors, sa office workers, tanang nato nga mga pastors sa field, sa ato nga mga teachers, sa ato nga mga literature evangelists, sa tanang kaigsuunan, mga elders, deacons, deaconesses, departmental officers, board members, care groups, nga nagahiusa sa nagkalain-lain libuan ka mga sites nga ginabuhat, ginahimo karon nga nagtigom karong gabi, among ipaabot kaninyo ang mga pagtimbaya sa ato nga mga pangulo nga nagdumala, nagpasiugda nining maong programa mga kaigsunan. Sa ato nga mga leader nining nga dapit sa Southwestern Philippine Union Conference, gidumalahan ni Pastor Jerry Patalinghog, Pastor Obos, and Sir Chem, o sa Southeastern Philippine Union Mission, Pastor Palmaris, Pastor Magdaro, and Sir Lawrence, sa tanan natong ang mga directors sa both unions, kauban sa leadership sa atong executive committee, nalipay tangang Dios, nagagiya ka nato nining mga panaw, My Journey with God, and we are now in this season 5. Sa tanan nga mga testimonies, no, mangtulo ang atong luha sa inyong kaagi, conversion story, yung sa kamo pagtawag sa Dios, ngano nakaplagan kining kamatuoran, o kabahin gayod ang My Journey with God program nga gipasugdahan sa ato nga Hope Channel. Tuhod nini makaisunan, ang Dios dunay mga pananaw sa unahan nga dili nato makaya. Ang Dios dunay pananaw sa unahan nga bisan og unsaon nato dili nato mahimo tungod kay siya Dios apan kita tao lamang. Karon nga gabi ato himuon ang hisgot nining mga topic pasiunang paglantaw sa Dios sa kasaysayan. Sa kasaysayan sa kalibutan, sa matag adlaw, sa matag tuig, kini nga kasaysayan is just following the thread of prophecy nga naa sa balang kasulatan. Ang Dios nasayod sa tanan, apan kita wala nasayod sa mga butang ugma, sunod nga makatuig og diya sa unahan, apan nalipay ta nga nakaila kitag Dios nga dunay kaalam sa luyo nga madaghang pa makatuigan og kining tanan giplaster niya pinaagi sa mga pagpanagna nga gi-record diha sa balaan nga kasulatan. Busa ang tagna nining kapitulo nagsugod sa panahon ni Daniel hangtod sa pagbalik ni Jesus. Taas kini nga kasaysayan. Masayra nato kini tungod kay usa kini sa mga chapters sa balaang kasulatan nga naghisgot sa taas kay kasaysayan sa kalibutan. Daghang kay mga kapitulo libuan dias Biblia.
But you can see, makita nato makaisunan, ang summary sa kasaysayan din na sa Daniel 2, Kapitulo 2, may tungod sa kasaysayan sa kalibutan, musangko kini, may tungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kini giila nga labing malantip nga tagna sa Biblia, tungod kay kini kasaysayan sa kalibutan. Busa, tungod niini nga kaagi, gikan sa panahon ni Daniel hangtod sa katapusan sa matahom nga gingharian og sa ikaduha ka tuig sa paghari ni Nabucodonosor. Si Nabucodonosor nagdamgo sa mga damgo. Og kini iyang damgo talagsaon. Tungod kay sa pagmata sa hari, ang nahitabo mao ni sa iyang pagmata nalimtan niya ang iyang damgo. Tingali nakasulay mo, mga kahigalaan. Nga sa inyong pagkatulog, nindot ka inyong damgo. Apan sa inyong pagbangon, pagmata, unsa ganito akong gidamgo. Nalimtan og unsa ang gidamgo. Na ako'y suod nga higala, na'y dalaga nga dugay na juga isang nagpahayag siyang gugma. Wa siya musugot, wag siya gisugot pila nagkatuig. Niyan ng gabi siyang pagkatulog, perti niyang lipaya kay ang iyang babae nga gipangulitawhan, ang dalaga nga iyang pangulitawhan, sumala pa niya, hapit na gid mo sugot. Hapit na gid mo sugot. Ang problema kay nasahilan ang iyang tiil sa iyang kauban sa balay, nakamata siya. Perti ganyan laguta, kay imbis sugton siya bisag sa damgo na lang unta. Kay wa pagid siya gisugot sa mong dalaga. Wa niya malimti, pero wa madayon ang iyang gusto. Naputol, mga kaigsunan. May mga panahon nga, kita tagali posible na kaagi, nga magdamgo ta, o malimot ta unsa ang atong gidamgo. And that was the experience of King Nebuchadnezzar. Sa pagmata niya, nalimot siya. Ang problema pa yun kay di na siya katulog. Nasamok ang iyang hunahuna. Mao nga, iyang ipatawag ang iyang mga mangyalamong nga tao. Tungod kay di nagyud sa kahinumdom, ang problema maintag inana lang. Ang problema sa iyang pagkadili paghinumdom, di na siya mahimutang, nahasol og maayo ang iyang pangunahuna. Mao gipatawag niya ang mga maalam nga tao, ang mga astrologers, ang iyang mga bright nga tao nga binuhi sa maong nasod sa Babylonia. Og tungod niya na iyang giinan, ito ganang ko. Kisabay makatugan, ikaw may nagdamgo niya sila, wa may kalibutan. Bisang pag-unsa ka bright, dili nila makaya. Ingon sila, hari, sultihimis imong damgo, kay hatagan na mo og kahulugan. Nasuko ang hari, og salakton nga pagkasulti, miabot ang hukom nga iyang pamatyon ang mga bright nga tao sa Babylonia. Naanay death threat, na death decree sa mga bright. Mao ni siya nga panahon nga good news ni sa mga bugo nga mga tao nga wa naapil dito, kay ang patyon anin tanang bright nga tao. Naapil ang mga dinakpan nga mga maalam nga mga batanon, si Daniel, Hananiah, Misael, and Azariah. Na dito sila nahimutang sa mga nasod sa Babylonia, nga gikan sila sa Jerusalem, tungod kay naulipon man sila dito sa mga harian. Nabalaka ang mga batanon, o si Daniel siyang pagkasayod sa mga hukom, mihangyo siya sa alagad sa hari nga mo si Ariok. Hatagi kami panahon, o niya na, sa gihatagan siya og panahon, nga wa usa dayuna ang pagpangpatay sa mga maalam nga tao sa nasod sa Babylonia. Ang gihimo ni Daniel, ni Hananiah, Misael, and Azariah, miyadto nagtigom ang mga batanon, og sila mihimo sa pagpangamuyo, pagampo sa kaluoy sa Dios. Mabasa na to kana sa verses 17 and 18 sa Daniel 2, mga kaisunan. Mao nga ang pagampo dako og kahimuan. Ang uban na nagani death threat nga madunggan, magkaratulatul og tago sa bisan asa na lang padulong. Na nagani madunggan nga naas katalagman ang kinabuhi. Hilabihan gyud ang uban mo gawas sa nasod. Ang uban mo tago nga tos kabukiran. Ang uban di gyud magtug-an og asa na siya.
ang mga bright, ang mga maalam nga tao sa Babylonia, wala sila kaikyas, kay naa naman sila daan sa sulod sa mong harian. Apan ang gihimo ni Daniel, wala siya nangandam og isukol, wala siya nangandam og uban pa nga mga pamaagi, apan ang gihimo sa problema nga iyang giatubang, iyang gipiko ang iyang tuhod diha sa pag-ampo sa kaluoy sa Dios. Yes, prayer makes a difference. Naghatag og dako kaayo nga kalainan sa problema nga ilang giatubang. Kinsa ang gipasidunggan ni Daniel sa pagpadayag sa damgo o sa kahulugan. Ang uban na nagani maabot nga kalampusan, ang kaugalingon mo ay mapasidunggan. Pipila ka tao, posible mo ay mapasidunggan. Apan alang kang Daniel niya ang gisgutan sa balang kasulatan. Siya nagaingon, apan adunay usa ka Dios sa langit nga mo padayag sa mga tinago og siya nagpahibalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang manghitabo sa ulahing mga adlaw. Ang maong damgo nagpahayag sa mga butang tinago nga dili kaya sabton sa tao. Tungod kay ang Dios ang iyang kaalam dili matugkad, iyang gipadayag, iyang gipahibalo sa hari sumalapas sa balang kasulatan ang mga butang nga manghitabo sa ulahing mga adlaw. Ang imong damgo o ang mga pranawon sa imong ulo sa ibabaw sa imong higdaanan mao kini iyang gitug-an mga kaisunan. Iyang gisulti apan unsa man ang tuyo nining damguha sa atong gisgutan kaganiha. Sa Daniel 2:29 nagaingon, mahitungod kanimo o hari ang imong mga hunahuna misantop sa imong panumduman diha sa imong higdaanan. Aron sa pagpakisayod sa mga butang manghitabo sa umalabot nga panahon og ang pagpadayag sa mga tinago nagpahibalo kanimo sa manghitabo sa ulahing mga adlaw. Mao kini ang gisulti sa balang kasulatan, ang pagpahibalo kaniya sa mga butang sa maabot nga mga adlaw. Ang damgo dili kay bunga lang, ang uban busog kayo. Bisag unsa li damgohon anang gabi ang uban maingon nga giurom. Apan kining maong hari wala giurom. Wala siya na problema siyang lawas, apan ang Dios na ituyo gipahibalo kaniya ang mga panghitabo sa unahan. Unsang klase sa kahimanan ang gibuhat ni ining maong larawan? Ikaw o hari nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako iyamot og kansang kasilaw maayo kayo mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalilisang. Sumala pa sa Daniel 2 mga bersikulo 31 ngadto sa 33. May tungod nini nga larawan ang iyang uloblawan nga lunsay, ang iyang dughan o ang iyang mga bugton sa lapi, ang iyang tiyan o ang iyang mga paa tumbaga. Ang iyang mga bitiis putaw, ang iyang mga tiil may bahin nga putaw o may bahin nga yutang kolonon. Unsa man ang kahulugan sa ulo nga bulawan. Dili na itong makita ang maong kahulugan makaisunan. Sa verses 37 to 38, sila nilagayon, ikaw o hari, mao ang hari sa kaharian, kang kinsa nga Dios, kang kinsa ang Dios sa langit mihatag sa gingharian, sa gahom, sa kusog, o sa imaya, o sa bisan diin nga dapit ang mga anak sa tao managpuyo. Ang mga mananap sa kapatagan o ang mga langgam sa kalangitan iyang gihatag sa imong kamot o naghimo kanimo nga agalon kanilang tanan. Ikaw, maukad tong ulo nga bulawan. Yan ang maong katuigan sa panahon nga si Nabucodonosor damgo o si Daniel usab nakakita sa maong damgo. Duha na ang nakakita. Ang problema si Nabucodonosor nakalimot. Apan ang Dios pinagi siyang kaalam, gihatag kang Daniel ang maong damgo, gipakita, apil ang kahulugan. Lahi ang kaagi sa tao sa Dios si Daniel. Ang kang Nabucodonosor, nagdamgo, nalimtan.
Nasamo kagunahon na apan si Daniel iyang nakita ang maong damgo, giapil pagyud ang kahulugan og ang maong larawan tungod kay ang iyang ulo bulawan ang kahulugan mao ang nasod sa Babylonia. Giingnan niyang hari siyang atubangan, ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. Tingali posible na ng panahon na si Hari Nabucodonosor dagko kay giyango, dako kay ang pahiyom, tungod kay ang iyang gingharian nagsimbolo sa bulawan. Usa ka sikat naging harian ng panahon na nga nagdominar sa tibuok kalibutan. Ang Babylonia, mga kaisunan, gikan sa tuig 605 to 539 BC, inana kadugay ang paghari nimong nasod sa tibuok kalibutan. Mao, giyon sa pagpaila ang ikaduhang gingharian. Ang ikaduhang gingharian sumala pa ang sunod kanimo, motindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo og may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Ang mosunod sa Babylonia, labing ubos, dili pareho niya og katakos apan miabot ang panahon nga niabot sumala sa tagna makaisunan. Ang maong nasod sa Babylonia, taliwala siyang kasikat, taliwala siyang gahom nga nagsimbolos bulawan o kining maong nasod ginumalahan, daghan sila mga captives, daghan sila mga bright mga tao, daghan sila kasudlaluhan, apan napildi sila sa diha nga nagpuli ang nagsunod nga mga nagdumala, nagpasipala sa Dios. Unsa ang gihimo nila? Usa ka gabi niya na, naghimo sila og dako nga paglingaw-lingaw, pista inunta. Nagainom, pinagi sa maong hari nga nagdumali ng panahon na si Belshazzar, ilang gitagayan sa mga bino, ilimnon, ang mga kupa nga kuha nila, gidala nila gikan sa Jerusalem, gidala nga sa Babylonia, o diyan ang panahon na ang pikas bahin ang nasod nga mao ang Medo-Persia, lumalahan ni Cyrus Darius, ming atake ang Babylonia tungod kay nadiha, ilalom nagaagi ang tubig sa Euphrates, ilang gialihan, o dito sila, kauban sila magkasunuluhan, ning agi sa maong gagyan sa tubig, og sila ming atake, og naggunob ang maong girihan, sumala sa tagna, sumala sa mga pulong, nga ning reflect sa bungbong kalit lamang, many tekel o persin. O ka na nagkahulugan, nga ikaw gitimbang na apan nakulangan. Tungod kay siya sa iyang pagkahari, wala niya giila ang Dios, iyang gisalikway ang gaon sa Dios, ming abot ang panahon, sumala sa tagna, nga nailaing gingharian, nga mupuli kaniya. Unsa man ang kahulugan sa ikatulo, kagahom dinha sa hulagway. Og may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok yuta. Ang sunod nga gingharian mao ang Greece. Ang paghari sa Babylonia dili dumalayon anay katapusan. Ang paghari sa Medo-Persia dili dumalayon naay katapusan. Og kini gisundan sa nasod sa Grisya. Ang maong hari, nining maong nasod, nga labihan kabanggiitan nga manggubat, natala sa atong kasaysayan, mao si Alexander the Great, labihan ka isog, labihan ka abtik, tungod kay ang iyang background sa ilang kinabuhi, sa ilang panamay, ng iyang amahan, si Philip, 7 anyos pa lang gimansuna, diha sa buhat sa pagkabatid nga sundalo og hangtod na sa ilang pagkahingkod nga edad, dili na basta-basta ang ilang lihok, nakamaon na tanan, tingalig sa karaan pa na, kamaon nagdo si Paris, kamaon na og martial arts sa karong nga panahon, o kaha kining MMA, mixed martial arts, tungod kay banggiitan siya, abilidaran siya, nadaog niya ang daghan nga mga bahin sa kalibutan. O niya mayabot ang panahon nga kini si Alexander the Great sa iyang kaisog, sa iyang kasikat, nga hurot-hurot na niya og conquer ang mga nasod, minghilak siya,
og sa iyang paghilak, iyang pagbati, tungod kay wa nay nasod, ngaya pang atakihunon, ning hilak siya. Kini nga kaagi makaisunan, dili dumalayon. Tungod kang iyang nasod, sumalapas sa balang kasulatan, na anapoy lain nga mosunod. Giunsa ang ikaupat kaging harian, paghulagway. Niya, sumalapas balang kasulatan sa verse 40. O ang ikaupat kaging harian, mulig-on sama sa putaw, sanglit. Ang putaw, magadugmok o magadaog sa tanang mga butang. O sama sa putaw, nga magapigsat niining tanan, kini ngaging harian, magabungkag o magadugmok. Kining maong harian, hilabihan kalig-on, tungod kay siya magabungkag o magadugmok. Ang sunod sa nasod sa Grisya, mga kaisunan, mao ang Roma, nga nagsimbolo sa iya nga mga BTS. Nagasugod sa paghari, gikan sa 168 BC, hantod sa 476 AD. Kini nga giharian, ilabihan kalig-on, kay nagsimbolo sama sa putaw. Sayod ta, nga ang putaw hilabihan kalig-on, kanang martilyo, bisag gahi kay ng kahoy, dukduko na siya sa ulos martilyo, nga putaw, malubong na ang lansang. Daghan kaayo nga mga butang nga gahi, apan pwede dugmukon sa putaw. Inana ang simbolo nining mong giharian sa Roma. Og taas ka katuigan ang ila nga pagdumala. Ano na pa ba'y laing nagkahiusa nga gingharian sa Europa, sama sa gingharian sa Roma? Ang mga nasod sa Europa, magakahiusa pa ba o busa usa kaulo? Tungod kay ang naunang nagdominate sumala sa kasaysayan nga nagkontrol sa tibuok kalibutan is Babylon, followed by Medo-Persia, then Greece, apan namatay man og sayo si Alexander the Great. Wala napadayon, hunahuna niya, bulungtad og taas katuigan ang iyang pagdumala. Apan gani ang iyang giharian sayo nawala tungod kay siya namatay. Ang uban nga mga author nagingon 32 ang iyang edad. Ang uban pod nga mga author sa history nagingon nga 33 ang iyang edad. Nasayop, sumala pa sa uban nga mga commentary, nasayop ang pagdiagnose kaniya, kalintura. Namatay siya niya namang balatian. Ogon niya, ang iyang gingharian, wala mulungtad sa daghan pangkatuigan kay namatay siya. Ug sayo, ning puli ang Roma. Apan ang pangutana, napabayla ang gingharian. Ang mga nasod sa Europa, magakayosa pa ba, ubos sa usa kaulo? Niya makaisunan sayod ta. Nga ang maong pagdumala, nining mga nasod, Babylon is 605 to 539 BC. Medo-Persia 539 to 331 BC, that is before Christ. Ang Greece 331 to 168 BC. O ang Roma 168 BC to 476 AD. Ano natapos po ng Roma? Tungod kay ang German chieftain nga Odoacer. Nag-depose siya sa last emperor sa maong dapit sa Roma makaisunan nga mao si Romulus Augustulus 476 nga nahingpit ang paggagunob niya ng maong panahona. Onya ming sunod ang maong nagkabahin-bahin nga mga nasod, simbolo sa tiil sa mong larawan nga maong nagsagol ang yutang kulunon og ang putaw nga ang napulo ka mga tudlo sa tiil nagsimbolo kana sa mga napulo ka mga nasod sa Western Europe. Nasayo ta sa kasaysayan og kana makaisunan human ni ana the feet of iron and clay. Wala nay lain pa nga gingharian nga magsunod nga magkayusa og magadominate nining kalibutan. Ang maong larawan wala nay lain nga bahin ni ana nga hatagan nato og dugang pangkahulugan. Ang verse 43 nagaingon, og sanglit imong nakita nga ang putaw gisaktan sa yanang sayutang kulunon,
sila mosagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan. Gihimo nila ang daghang mga pamaagi. Sa mga nagahari, nagadumala, nining maong nasod, nga nagsunod-sunod after Rome, after 476, nagkabahin-bahin ang maong gingharian sa napulo ka magingharian sa Western Europe, gigamit nila ang intermarriages. Kining maong isa ka hari sa usa ka nasod, ang iyang anak ipamenyo sa anak sa hari sa pikas, aron lang yun, magkasuod sila. Muna sa ito karon, na ay makumpari, na ay makumari, magkasuod ang mga pamilya. Apan ang balang kasulatan nag-ingon, apan sila dili magakatapot sa usa ug usa, sama sa puthaw, nga dili mosagol sa yutang kulunon. Look what happened to our nation today. Bisan unsang himuon, nining maong nasod, ang pikas nasod, wala malipay. Tungod kay lain-lain ang pamaagis pagdumala. Lahi-lahi ang panguna-una sa mga hari o mga presidente sa mga nasod o kining tanan. Sumala pa sa Daniel 2 makaigsunan sa bahin sa napulo katudlos tiil nga kini ang uban nga parte putaw o uban nga parte yuta nga kulunon. Dili na sila magkadugtong gyud. Huyang, gabok, ang pikas party ligon, ang pikas party huyang. Ang yutang kulunon, dali na siya magupok. Apan ang putaw magpabiling nga ligon. So ang pikas bahin ligon, ang pikas bahin huyang, mao nga dili magakatapot ang usa sa usa. Kinsang giharian, ang gitagana nga manaog. Ang giharian, nga itong lesgutan, kaginiha makaisunan, giharian, nga natapos nagikan sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia, Roma. Ang Babylonia ang ginumalahan. Una gayon ni Nabucodonosor, o ngadto na misunod ang Medo-Persia, Cyrus Darius, ngadto sa Greece, nga mao si Alexander the Great, tungod kay sayo siya namatay, una-huna niya, iya gyud po ng tibok kalibutan sa iyang gahom, apan tungod kay namatay siya sayo, ning puli ang iyang upat ka mga generals, si Seleucus, Lysimachus, si Ptolemy, o si Cassander, mao nga nagkabahin-bahin ang iyang giharian, o dili lamang kaniya, nagsunod ang Roma, sa kalig-on sa mas putahaw, ming sunod ang mao nga mga pagkabahin-bahin na pulo kagiharian dito sa mong dapit sa Europa. Busa tungod ini, makita nato nga ang propesya tinuod. Kay gani sa atong panahon karon, daga sa mga nasod nga dili gyud magkasinabot. Ang uban ganing mga silingan, dili man gani magkasinabot. Ang uban nga mga sakop sa pinmalay, lisod gani magkasinabot. Apan malipay ta nga naiuban nga malipayon nagakayusa nga panimalay. Og sa mga adlaw ni nang mga aria, sumala pa sa verses 44 to 45. Ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili gayod malumpag ni ang gahom ni ana mahibilin sa lain nga katawhan. Ang Dios sa langit magatukod og gingharian apan kini magadugmok og magaot-ot ni ining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Mao kini ang maing balita alang kanimo higala, alang kanimo igsuon nga nagatan-aw nining maong kasaysayan karon nga ang Dios sa langit magatukod og gingharian nga kini mao ang magautot magalumpag sa tanan nga magharian nga nakahimo sa pagdominar ning kalibutan og siya kining maong gingharian mulungtad ngadto sa walay katapusan. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato og nga kini nagadugmok sa puthaw sa tumbaga sa yutang kulunon sa salapi og sa bulawan. Kini makaisunan ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang manghitabo sa kaulahian og ang damgo matuod og ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. Tinuod ang mong damgo. Tinuod ang mong propesya. Kay kung tanaw na to ang world history, na-record ka na dito tanan mga pinalangga nga mga kaigsunan. Busa ang Dios. Si Nabucodonosor, iyang gipahimangnuan,
mila nga ang gisulti ni Daniel mao ang iyang damgo nga nawala og nakapasamo kaniya. Siya mingon, sa pagkamatuod ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios. Ang hari Nabucodonosor na-converter siya sa Dios nga gila ni Daniel. Og ang Ginoo sa mga hari, og ang mga magbubugna sa mga butang tinago, sanglit ikaw nagpadayag nining butang tinago. Tinuod nga kining mao nga maging harian. Nagahari ning kalibutan, og nakita nato nga ang tagna tinuod og walay pagkapakyas. Kay nasayod ang Dios sa unahan, kita walay kasayuran. Niadtong milabay nga adlaw, nagbiyahe mi gikan sa Palawan, gikan sa lead conference o niya pabiyahe Manila. Tungod kay naami giapas nga kasal sa Tagum City. Kasal sa usa ka mga magbubuhat ministerial workers sa Northern Davao Mission. Sa pag-abot na mo sa airport, gikan mis pala na alas 11 gabi, wala mi tulog. Abot sa Manila, alas 5:55 among flight. Apan ang eroplano nga dako, nga ang pasahero, tingali around 800, dili pwede mo larga. Gilisan og gamay nga eroplano, mao nga gibahin ang mga tao. Ang problema kay naapilme sa grupos mga tao nga alas 3 na sapon ang biyahe. Ang among kasal, alauna. Naglibog mi usaon. Mao nga pati na daghan ito, isog na kay mga tao. Inawayay na dito, nagkaguliyang na sa airport. Pati nang bagaa sa mga nangasuko nga mga tao. Gisettle nila, hangtod yun nga pagkalma-kalma nanuol nami with Pastor Maslog. Among gihangyo. Apan medyo lisod kayo. Gigamit na mo ang tanang pamagi. Gipagawas na mo ang tanang pamagis paghangyo. O hangtod yun nga iyon siya, alas 3 mo. Kayang uban, bayaran man og kwarta dahil ipaadtog hotel, i-cancel ang flight. O niya ang sunod, alas 10, dili makaya. Hangtod yun sa dugay namang transaction sa kinang UI, naabot mi sa alas 9, pwede mi kabiyahe. Inako, makakasal gid itaron. Makakasal gid ta. Ang nitabo, sa pagsakay na mo sa aeroplano, lipay na kaimi. Sakay mi sa aeroplano, og pag sugod na gyud pag take off sa eroplano, makabot na gyud mi og sayo sa Tagum. Abi nyo makaisunan, sa diha nga ning buylunag may eroplano, kanang daing lupad sa eroplano, kusog naman kayo na, 500 kilometers per hour. Sa diha yun nga daing lupad, ning kawa na og aksyon ng atubangan, ning balik og bundak sa ubos. Pagbalik, pagbundak sa ubos, sinagitay ang mga tao, break ang eroplano, nagikis-ikis sa runway. O niya, nababag mi dito sa tunga sa runway. Ako'y, hilom kayo ang mga tao sa eroplano. Isig duko, isig ampo. Nako, Ginoo, mauna ni ang katapusan. Inako, nahibalo palandyog ko nga naikatalagman na magpaon na may biyahe. Dito lang tako sa alas 3, kay mura magyapon nalangan naman may ani. Nasiko o guna-una. Dugay mi sa runway nga nagbabag, nagpaabot ko kanos ami babanggaan og laing eroplano. Kay mo man ay problema, kana may mutog pa, napoy lain nga muluparay. So problema kayo. Sige ko gunahuna, kanos amo buto ang eroplano. Kay wa man tay kalibutan. Og sa dugay na gyud na naibay nga kasudlan sa eroplano nakagawas mi dito sulod. Abi nyo makaisunan, ning sulod mi alas 9. Og unya nakagawas mi sa eroplano pag-abot na sa Tagum kinakadayon sa Davao nakadayon gid mi gawas alas 4 na sa hapon. Imagine that, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alauna, alas 12, alas 10, alas 4, around 8 hours ay mi nakagawas. Abi na kog mga wala na mis kalibutan nito panahon na. Tungod kay naguba ang eroplano, namalhinig laing eroplano. Apan ang Dios, maayo kaayo. Bisan wa mi kalibutan, sa umabot nga mga panahon mahitabo, apan ang Dios maayo kaayo kay iya minggiluwas, og labaw pa niya na ang kaagis kanasuran sa kalibutan. Tungod kay bisan pa man na ay mga nasod nga nagdumala, may katapusan, dili magkasinabos unahan. Apan maabot ang panahon nga ang Dios sa langit magahatag pagtukod siyang giharian og kini
nga gingharian mulungtad sa walay katapusan. Ang iyang gingharian nga pagatukuron mulungtad sa walay katapusan. Si Jesus gani mingon, gawas ko na ang tao, igaanak pag-usab, dili siya makita sa gingharian, makakita sa gingharian sa langit. Jesus is the rock. Ang bato nga naglapdo sa mong larawan, nga napulpog kini, nahimong daw tahop, o kini mong bato, gikas sa bukid, ngulay kamot, nga nagasapsap ni ini, mao kini ang simbolo sa gingharian ni Ginoong Hesus, Christ eternal kingdom, o kini nga gingharian, mao ang gingharian nga magalungtad sa walay katapusan, o kini nga gingharian nga giandam alang kanimo og sa imong panimalay. Ang mga nasod nga nagdumalan kalibutan dili mulungtad sa katapusan bisag unsaon pa sa pamaagi sa magkatawhan nga magkayusa, dili magkayusa sama sa puthaw og sa yutang kulunon nga dili magkatapot apan ang may balita alang kanimo higala og sa imong panimalay. Ang Dios sa langit magatukod sa gingharian o kini nga gingharian mulungtad sa walay katapusan tungod kay si Ginoong Hesus nga maong bato. The Ben Eben, diha sa libro sa Daniel, the stone son, Jesus Christ, ang maong nga Ginoong Hesus yung nahigugma kanimo nga nagaantos sa cross, siya ang maong managiyas gingharian nga walay katapusan nga kini mulungtad hangtod sa walay katapusan o ang imong panimalay. Ikaw higala nga nagatanaw karon. Giandaman sa Dios. Apil nini mong heren. Kung kana maong imong kalipay, kung kana maong tinguha, ako magagat kanimo sa pagdawat nini mong gingharian, mahimo kang kabahin sa gingharian ni Ginoong Hesus nga mulungtad ngadto sa walay katapusan sa ikaw. Magato magadawat kaniya nga personal nga maluwas. Kung kana mao imong tinguha o desisyon sa kinabuhi, dawata ang iyang tanyag. Duyog ka na ko sa pag-ampo nining pagtapos. Ginoong Dios, salamat. Ikaw, nagasaad o nagapahayag nga magatukod ikaw sa gingharian ng walay katapusan. Nagahandom kami. Kauban sa tanan nga nagatanaw karon, nagapaminaw. Nga mahimong kabahin sa imong walay katapusan nga gingharian o alang kini sa tanan nga mga katauhan nga magasunod kanimo. Salamat. Imong dunggon kining pag-ampo o imong panalangin na matagusa nga nagatanaw karon. Among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat.